Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga siya nga nakadaog palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Naghisgot si Kristo dinhi og victory kadaugan. So do na gid ay tay away aning kalibutana or do na tay kompetisyon. Ya, matud pasad ni San Pablo, miabot na ako sa dag-anan, giayo ko pagpakig-away, pagpakiglumba. So nining kinabuhiam, matud pas kantas aba nga usas akong paborito. So to, the winner takes it all, the loser. So to sumpay na. Masa din mo kambaw ng kantahan. The loser standing small. Marabag luoy kignaw. Nya og magduwa tag basketball, bisan gani ka ng lumba dagan, kasagaran gyud mudaog ka ng tag-as ang mugbo pilde gina. Di sa tanang higayon. Pero murag mo'y normal kay dinaganay taas man kay tikang ang tag-as. Nya og sa basketball sad pertisan layo aragbiya inig-iniliw guys bola ang mubo sa volleyball asamot ang tagas inig spike murag diya ang bola diri igo ang mubo at tungong igo maawot pa usahay. So kasagaran gyud mapildi ning mugbo ang nagahisgot diri sa tong ebanghelyo og taong mubo pildi siya nga naman di siya kakita ni Hesus, alihan siya tagas mubo man sa kiyo. So di siya kadaog. Mao to ang iyang gibuhat, midagan siya una, misaka siya sa kahoy. Awa na, porte na niyang taasa, tanan siya sa babaw. Ang iya lagi dato nga mudaog siya ba nga di na siya maalihan atong tagas. So para nako ang contest din his kalibutan kini bang kinsay maduol or kinsay makakita sa Ginoo. Paragudan ng inig Easter, asa na? Kanang inig Easter Sunday. Naunay atong duwa-duwa nga mangita tag Easter egg. Niya kana sang mga kasal, na mga pista, mukalit lag declare usa sa mga parlor games, tanawa, pangitaa, ang papel nga naisuwat. Ana, la pinangita ay gyud. So karon dinhi kontesta pangitaa ang naong sa Ginoo. Sige, lingiyay mong tupad. Inakita na ka? Kita na ka sa Ginoo? Nyanindo traba kay premyo? Kung sa premyo, matod pa, ang nakadaog, palingkuron ko tupad kanako sa akong trono. Pastilan, nindutang premyo ha? Mahimo dahi kang gamhanan, mahimong hari, tupad na kas hari sa tibuok kalibutan. In short, kasud tag langit. Basta makadaog ta. Sa inyong tanaw si San Vicente Ferrer ni daog ka ni daog o lingkod anay trono. Si San Roque daog. Si Bishop Chupilo Kamumot hapit na. Niya si San Francisco de Assisi daog. Padre Siano wapay siguro. Kamo gidaog-daog. Unsa may timaan nga kita napildi nga wa kadaog, ang unang timaan di adiri gibutang sa atong unang pagbasa niingon ang taga unsa tong kuana unsa tong syudara Sardis, katong Sardis ingon wa gyud ka kahingpit sa pagbuhat sa akong gisugo nimo, wala ka makahingpit kanang imperfection. Kana bitang moingon ta nobody's perfect man gyud, no, wa na, loser na ka. Nagang ayaw day oy, ayaw dong ay pagsigi ko na ng imong kabit, ay pagsigi og kana ganing tanawa ng porn. Kay sus,
kuan yung ka ana, ma-imperfect yung ka. Nobody's perfect man sad. Ana, kinsa bagoy dili makasala. Masugod lagi ang sulti ana, wa na loser na ka. Nya, kinsa dinhi ang kusog mo gabit anang words, nobody's perfect. Nobody is perfect. Tasa kamot. Hapit na mo ma-loser. Unsa may giingon diri sa Ginoo? Ingon siya, naabayay pipila ninyo nga wa kabulingi? Naay perfect oy diha ninyo. Kinsa man ning mga mo perfect? Matod pa diri ang magsigig hinulsol sa ilang mga sala. Kanang magsigig hinulsol tingali mabuling kag kapila sama ng imong gisulob karon kani akong gisulob inighuman natog sulob ani mga duha ka beses labing dugay ato dayong labhan kay buling na sunod asang kon isulob na sad human labhan na sad isulob na sad mabuling na sad labhan na sad ingon ana unta ang gustos Ginoo dili kay moangkon lang tagdiretso nobody is perfect kay siya may mo perfect nato ang iyalang requirement hinulsoli inyong mga sala pangumpisal mo nya desisyon nga imo na nang biyaan ang imong sala kay matod pa niya ang kadtong ingon siya diri ang mudaog bistihag puti sama ni ini og dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa mga buhi unsaon pagdaog ayaw surrender sa imperfection ayaw pag-claim nga dili na jud ka mahimong perfect na ay paagi kaning atong mga sakramento sa simbahan kaning 7 ka sakramento mauni ang best way aron mahimo tang perfect nya mudaog ta over the imperfections naning kalibutan ana ilingi ay mong tupad ina mag-perfect ta ha ina mag-perfect na ta ana mo ba na wag yun mulingi ikaw lay perfect ya unsa pa may lain nga babag aning kalibutana nga angay natong daugon sigon sa unang pagbasa kinisang lukewarmness kana bang dili kay kainit di sad kay kabugnaw isukad etas Ginoo mo sa iyang gisulti sa taga Laodicea siya dili kay kabugnaw di sa kainit isukat ka kinsa man ning gipasabot anis Ginoo matud pa niya kanang misalig sa mga butang sa kalibutan kana bang ang iyang gisaligan nga maoy makahatag niyag security mao ang kwarta ingon siya nag-ingon ka nga dato na ka wa na kay panginahanglan pa secure na kay ka na imong kwarta pero sa tinuod ang sa tiyang yun kabus ka hubo ka o buta tinuod ginay tanawa na rong mga dato kay tanan di ba nagdepresyon kasagaran ba kanang nagtanaw sa kwarta nga maogi ilang security in life nagdepresyon na karon na stress na tungod aning krisis mo increase lang ang value sa dollar over sa peso maglingo-lingo na mangutkot na naso pero mga bilyonaryo na mga milyonaryo na di man mo to mag-inflation lang ta wa na ngutkot ang iyay kansin sa tani labi nag mga kuan mo import ang ilang negosyo mo import na loss no ang magpatasan nilang presyo na say mamalit atoan na ngotkot na so nag-loan og dollar loan pag sakang mais dollar patay na sa kas interest ang imong value la kadako na niya kung bayronon ana di ba nganong di man mumto kinsa dinhi ang nagsalig sa kwarta tas kamot tama yun congratulations relax kay mo tanan basta nagsalig mo sa Ginoo unsa may gisultis Ginoo sakto gid ning atong gibuhat kini dinhi bang baligyag slat sakto yun ingon siya diri ay
Kabus ka, hubo ka, buta ka, busa tambagan ko ikaw sa pagpalit gikan kanako ug lunsaing bulawan aron ka madato. Gikan sa Ginoo. Nya unsa na? Slat. Bitaw. Ang katawa mo diya. Napasay ikaduhang giingon. Palit usab og bisting puti nga isaput mo aron katabunan ang imong makauulaw pagkahubo. Unsa man ni? Slat gyapon. Niya naman na din simbahan. Nya dayon palit usab og tambal nga idihog sa imong mata aron ka makakita. Unsa man ni? Slat gyapon. Amo na palit na mo og slat. Labi na gyud mong ni-claim nga mga dato mo, palit ra og slat, wag tang natanan nimong stress, wag tang panatanan nimong insecurities, wag tang sana ang imong tanang pagkabuta kanang the blindness about the truth, makakita kas kamatuoran. Mao nay testimonya sa namalit nato diri. Kadto lang ni palit og dako kayong slat, din daghan ing slat dinhi, mga 15,000 ang iyang gipalit nga slat. Na stage 4 cancer dayon siya. Pagpalit niya, pasalamat to kay na cancer free siya. Pasalamat. Pero manggihatagon man siya sa tibok dagha simbahan. Mo to pasalamat, palit siya og 1,000 ka slots. So 1 million. Karon kay nabalikan man siya cancer. Balik man. Ni palit siya og 500 na sad ka slots. Namatay. Pero unsa may yang gisulti paghilog nako niya? Father, sa una no hadlok kay ko mamatay. Pero karon relax na jud kay ko, Father. Naku, kanindot gud ana. Bihilogan ti ka para matiwas na. Ako din hilog si Father, hilogi ko Father kay murag di na ko magdugay. Giingnan pa ko nga pag-schedule gyud Father ha nga momisa ka sa akong haya. Animisa gyud ko dito sa iyang haya. Ningon ko kaniray niingon ako, ikaduha na ko nakakita kana mga manggihatagon kayo. Di mahadlok mamatay. Kamao pang mo schedule sa iyang haya. Doon na sa ko'y una usatos ako mga sponsors nagka-colon pancreatic cancer niya pagduaw na ko dito daot nakistanan niya ningon siya nako nag-smile ako kumusta naman ka tita niya siya Tagalog ba to? Ito Father malapit na I have 10 days more to go. Ana siya kanindot sa tingog pagka smiling niya siya mag-schedule ka ha ng isang araw sa burol ko, mga 5 days ba ako iborol, so mag-schedule ka ng isang araw para magmisa ana di ko no ligi ay mong tupad ina nag-schedule na ka uy tagas simba ko dili oy ang tao nga manggihatagon kakita kas kamatuoran nga ang kamatayon di ay maunay pagsulod nato og pagdawat sa premyo sa atong kadaugan nga mao ang paglingkod tupad sa trono sa Dios. Makakita kaana din adyo ka mahadlok mamatay ug maunay gibati sa kasagaras na malit nato din higslat dili na sila kabus kontento na kaayo. Dili sad sila hubo, meaning insecure. Di sad sila buta. Nakakita sa kamatuoran. Daghan kay mga asawa nga naglagot na sa bana, pagpalit og slat, na in love og balik sa bana. Daghan sa mga bana nga kapatyuno na kay sa asawa, pero pagpalit og slat, na in love sa asawa, bisan pa ang iyang asawa ni file og divorce against niya. Mutext ko na ko, Padre, gahila ko ron. Karon na hinoong nagbag-o na ko, gipayla na noong kong divorce akong asawa. Tinagin siya mutuo nga na-inlove na ko niya. Pero sige lang yapon kong palit og slat, Padre. Aron di ko muundang og higugma sa akong asawa. Nindota na ko. Sige, palit pa more. Aron ma-divorce gito. Pero nindot kay na mauna ang gisulti ni Kristo.
nga bulahan mo, nga ari mo palit sa Ginoo, ay mo pagsig pamalit ang mga butang sa kalibutan nya imong tigumon aron kunuhay imong security. Musamot ka ka-insecure, musamot ka ka-discontented, musamot ka layo sa kamatuoran. Sige kag hayang-hayang diha kay secured kaayo ka, giatake na diay ka ng gabhiuna, mauna diay na ang imong ending. Sama sa nahitabo sa pipila nato ka mga pari nga natug pagkagabi daghan pa kay plano. Karong adlaw mao tingali ang consecration sa karon sa tayod, konsolasyon sa iyang altar. Perting plano anak ni Father John Navales, namatay lang siya kalit last Sunday, the other Sunday pa. Ako karon daghang ikong plano tukod aning kumbento sig paningkamot og slat baligya gyud nya birthday ra man ako rong 24. Way siguro karon ra kong gabi ikutob, pero angay ba kong mahadlok? Dili, basta akong hangyo ninyo mamatay gani kong kalit, hutda ginig palit ang slat. Mao na lang na inyong og dili mo mohatag ani para birthday gift nako, limos lang, limos. 44,357 pay kuwang na mas Brad Loloy atong head sa Finance Council, diha lang ihatag kay honest kay nastanan, suportahan pa ng Nara kana kun dili sila mo'y maguna. Sige na manindog na ta.